buti mo, bugnaw. Ano na tambal ni mo na? Oh, ibukang gud siya. Tanawa siya mga 10 minutos ra na tanawa. Isa ka bukalan lang. Isa ka ayos ha, isa ka bason tubig sabay. Oh, sabay na. Ya. Layo ra 10 minutos. Isa ka bukalan, tama na. Hoy. Yan, balik ingon dito. Hilot ko ha. Uy, nako. Hilot ko. Ako niya anak, ang kaanak kung ano. Kuha na yung pabila, mapaklay siya. Makahilot ko ni mo, boss. Pero niya anak. Kabuhi ko diri ba? Ini ba si Cyril? Ma, piyo kay miyo si ati ang kay direk ba? Kisa man impero. Kaya ba? Bungkang po na tawawas. Singgit daw siya. Oy, ipainom nila kay humana na gilit ina kalailit ni. Sa inom din siya ina di siya. Para malipay na. Ito talang dali. Lamat kay. Buo na sa imong hawi kay gimingaw so sa imong buha man day. Uli ko dito, uli ko sa Everyday makura diri. ano niya, ako welcome niyo mako dito sa mana. Ili ka adlaw na ako dire. Mingaw na. Ano saan ka ba hilot? Yan na. Yan na mapuno sa panahon. Wala kuya kay mayo sa ang dirik ba. Sige ang punta. Ang kumanay gwapo. Uy, bisi ata siya bisi kay patapan ako. Imo lang sa tibo mo panahon? Oh. Paligo ko na. Lamat let. Patapan ako sa uma para. Hindi siya mag-uloy. Init na yung likod. Hilot man na siya kaganin na lang katong bayot katong trabahan kini dadang. Kay na imo ko. At least kabalo man siya magmasal sa tubig. Kabalo gyud sa asa gyud nga makuha gitong kabuhi. Wala, kahilot mong po siya. Ana, kung anak siyang ulo, hilot. Yaon. Dagan di pa na pilot sa mga nga kamunit nagbato kay bulawan daw kabuhi po saka Sa gahapon ni. mama ora gid sa among customer nga gihilot mama ora jud sa among customer gihilot kung sakay og motor niya magbitbit ka pud og motor sugod padagan am hadlok kay tagtuig naglikan ba tug rehab pagbalik nga isa ka semana nin siya magikog na baya unta kukul magikog daw siya kay di sa kagumata Sabi ang kabuhi no. sakit bila kayo ya sakit man Ha? Sakit sa kalamit. Oo. Kanina, agoy. Gusto ganang gunayan ka lang. Maganda. Hindi.
Testingin si Eric, di ba? Ano, buko ka ng sakit kayo, kaya murag mabulog akong pamati. Ay, walay bunog niya ako, ma'am. Panood na siya. Abot nga taga-Japan ya, pilot. Nga taga-Rabina na may dili. No? Unsa? Dili ra jud siya. Luy? Dili buhilot. Eric Hilot, uy. Tanawa ko YouTube. Naman na isa dito sa dito man ako na sa nakontrol na ako din silingan nga. An Facebook, yan na ko YouTube. Si Kunso, may ano yung dito ba siya? Uy, badang, buot sa banda, sa mga taga baw. Di siya na ano, tayo silingan din ng hilo. Nakalimot ko. Ha? Sa compound daw. ako na pala kauna-huna gahapon. Si Eric. Kung ila ha, Ate Franz, anak dito. Ayan ba na? Nga nagpahilot jud siya wala. Kahilap siya daw. Nahilot jud siya. Sa kinsa na rin mga anak niya, oy. Bali ikaw nga manghihilot di nakakatimaan sa imong mga pasin